Listen, let go, and let come. Dili kini mga ideya lamang, pero kini imbitasyon. Imbitasyon nga nahimong dalan nga ang atong pagsaulog sa Kwaresma mahimong mas makahuluganon. Listen, paminaw. Diha sa atong ibanghilyo karon, atong nadungog ang pulong sa amahan nga nagasulti ngadto sa mga tinunan. Kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Pero sa wala pa niya gisulti, unsay nahitabo? Ilang nasaksihan ang gitawag nga transfiguration. Pagkausab sa panagway ni Hesus, pagkausab sa iyang nawong nga misanag sama sa adlaw, na puti ang iyang bisti, ug dinha misulti si Pedro human sa iyang nakita nga kahimayaan. Diin si Pedro miingon, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi ug tulo kapayag. So, si Pedro, matawag nato nga misulti, mipadayag sa iyang plano, pagtukod sa payag. Gusto niya nga mapugngan ang kahimayaan nga iyang nasaksihan. Apan ang amahan, miputol sa iyang gisulti. Kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Daghang mga higayon nga napuno ang atong kinabuhi sa kabanha, sa kasaba. No? Daghan tag mga sulti, daghan tang mga plano, daghan kitang kabalaka. Samtang ang uban ni ini makayunta, legit. No? Kinahanglan nato ang pagplano. Kinahanglan nato ang mga pagsulti. Pero, usa ka pagpahinumdum ka nato nga kinahanglan usab daay kitang maminaw. Nga kinahanglan usab nato ang kahilom. Nga kung atong lantawon sa atong kasinatian, medyo lisod na kayong atong mahuptan. Kay bisan pamanggani sa atong mga kwarto, naay daghang pang mga kasaba. Kasaba nga nagagikan sa atong mga gadgets. No? Kasaba, gikan sa social media. No? Gikan na sa gitawag nga mga fake news. O unsa nga atong mga gitanaw, o ang atong gitanaw, nga diin ang algorithm ni ini nag-feed diha kung unsay atong makita. Mga ang Kwaresma, nag-awhag kanato niya ng kahilom. Sa usa ka kasing-kasing nga maminaw. Maminaw. Ang pagpaminaw kang Hesus, dili lang pagpamati siyang pulong. Kini usa ay kapagdawat nga ang iyang pulong mutulid kanato. Ang iyang pulong mupahinlo kanato. Ang iyang pulong muhagit kanato. When we allow the Word of God to correct us, to heal us, to challenge us. Kung moingon siya, pasana ang imong cross, naminaw ba kita? Kung moingon siya, pasaylo, maminaw ba kita? Kung moingon siya, ayaw kahadlok, maminaw ba kita? Kinahanglan kitang maminaw, kay ang tinuod nga naminaw, maulamang ang makasinati ug kausaban. It is when we truly listen that we experience transformation.
ug ang pagpaminaw dili di ay sayon. Mao nga gidala kita sa ikaduha nga movement sa grasya nga mao ang let go o letting go, pagbuhi, pagbiya. Diya sa unang pagbasa nga gikan sa basahon sa Henesis, ang Dios miingon ngadto kang Abram, biyai ang imong yuta, ang imong kaliwat, ug ang balay sa imong amahan, ug adto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Biyai. Kinahanglan niyang buhian ang gitawag niyang kasiguruhan. Kinahanglan niyang buhian ang giisip niyang naandan. Kinahanglan niyang biyaan ang gitawag og control. What he considered his security, what he considered ang iyang familiar, nga doon na siya'y control, mo to'y pagdapit sa Ginoo, biyaan kini niya. Wala siya kabalo, asa siya paingon. Apan, ang iya lang kasiguruhan nga nakaila siya kinsay gaingon. Kung gusto kitang maminaw pag-ayo, gikinahanglan po nato dahing dunay mga pagbiya. Dunay mga pagbuhi. Buhi ang karaang kasuko. Buhi ang kinaiya nga permi kitang sakto. Buhi ang sala nga atong gihuptan sa tago. Even Peter has to let go of the desire to stay on the mountain. Kaya gikinahanglan nilang munaog. Kinahanglan nilang mubiya. Tinuod, nindot ang iyang nasaksihan. Nindot ang pananawon. No? Nakita niya dito si Elias, si Moises. Mga figure sa karaang testamento. Pero, nindot man ang pananawon, apan dili kadto mao ang misyon. Mao nga, kinahanglan silang mukanaog gikan sa bukid. Mga, doon na kita'y mga gihutan. Doon na kita'y mga gitaguan. Apan kung ato dahi kining i-let go, kita makasinati niya ng kalinaw ug kalingkawasan nga gisaad sa Ginoo kanato. Samtang ang Kwaresma nagadapit kanato sa mga balansayon sama sa pag-ampo, buhat sa kaluoy ug paghigugma, ang Kwaresma dili lang ni anang mga buluhatuna. Kini di ay mao ang pagbiya sa mga butang nga nakababag kanato sa atong relasyon ngadto sa Ginoo ug sa pagpalambo sa atong relasyon ngadto sa atong isikatao. Kung mangutanat kita sa atong kaugalingon, what is it that we have to let go? Ang ikatulo mao kanang pagpaabot, let come. Sa ikaduhang pagbasa nga gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, gitug-anan kita nga ang Dios nagluwas ug nagtawag kanato sa balaang kinabuhi. Dili kini atong maangkon tungod sa atong buhat, pero giingon tungod sa iyang grasya. So, grace is not manufactured. Grace is not something we earn. Grace is received. Grace is gratuitously given. Mao ka na ang grasya. Ang atong huna-huna, mao nga,
kinahanglang kitang musimba aron kita grasyahan. No? Kinahanglang kitang magbuhat og katarong aron kita mabulahan. Pero kanina di atong pagsimba o pagbuhat sa kaayo, dili tungod kay kita nabulahan. Pero mao kani ang tubag nato ni anang kabulahanan nga atong naangkon. For grace is not manufactured. It is received. Kay kita naminaw. Kay kita nibuhi ug nubiya. Nibiyaan nato ang atong katulog nga nindot pa untag iligad-ligad, no? Sayo sa Domingo, way trabaho, no? Mao ka na ang mga pagbiya. Kay gusto kitang mosimba. Atong gibiyaan ang gitawag nga mga deal nga moingon ta makahatag ka natog pabor pero dili di ay siya matarong. So dunay mga pagbiya kay atong gipili ang maayo ug nianang maong pagbiya atong nasinati ang kalinaw. Atong nasinati ang kalipay. Life comes after obedience. Promise comes after surrender. Ug ang pagkabanhaw moabot human sa cross. Human nga hadlok ang mga tinun-an unsa may ilang gihimo. Mihapa sa yuta. O gihikap sila ni Hesus o giingon, bangon, ayaw kahadlok. Kana mao ang grasya nga miabot. Ug mao kani ang grasya nga atong pagahuptan niining panaw sa kinabuhi. No? They did not create the glory on the mountain. They do not deserve it. They simply receive it. Mausab kini ang paglaom nining Kwaresma. Kung kita maminaw kaniya, kung kita mubuhi, mubiya sa nakababag kanato sa pagduol kaniya, nan ang gusto sa Dios iyang mahatag kanato. Ang kalinaw mo abot, ang kahayag, ang kaalam mo abot, ang kabag-uhan mo abot. Ang kalig-on mo abot. Ug sa katapusan, atong masinati ang pagkabanhaw. Mao kani ang Kwaresma. Usa ka grasya sa pag-andam alang sa himaya. Ug klaro ang dalan. Pamati o paminaw, pagbuhi o pagbiya o pagbukas o paabot. Busa human nato madawat ang atong Ginoo diha sa Eucharistia. Manglakaw kita, moingon kita, munaog kita gikan niining maong bungtod aron diha sa atong kinabuhi nga nabag-o ato nga mapadayag ang atong mga buhat sa pagtuo uban sa gugma. But when the cloud seems dark and the way seems uncertain, dunay mga panahon nga dili kanunay gitawag nila, dunay panahon nga dili kanunay paldo ang atong kinabuhi. Pero atong hinumduman nga ang kalig-on nga gisulti sa amahan kanato. Kini ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya.